Usa ang samdan human gipabuthan og roadside bomb ang convoy ni Maguindanao Governor Bay Mariam Sangki Mangudadato sa UP Maguindanao. Sumala pa nga gikan sa South UP Maguindanao ang grupo ni Maguindanao Governor Bay Mariam Sangki Mangudadato sa gipaygayong campaign sortie. Pauli na sila dihang pag-abot sa convoy niini sa Barangay Upper Nangi, UP Maguindanao, kalit nga mibusikad ang roadside bomb. Hinoon gikumpirma ni Maguindanao Provincial Administrator Attorney Cyrus Torrena nga nakanampas na sa sobra 200 metros ang sakyanan sa gobernador dihang mibuto ang bomba. Apan nasamdan ang driver ni Provincial Board Member Candidate Nathaniel Midtimbang nga si Abdul Rauf Usman. Naigo matod pa sa shrapnel ang parte sa driver's seat hinungdan nga nasamdan si Usman. Gikasubo sa provincial government nga nalutsan kini sa ingon aning panghitabo bisa na sa ilang paningkamot alang sa hapsay ug malinawong eleksyon. Ginahulat na lamang sa probinsya ang mamahimong resulta sa investigasyon sa kapulisan sa BARM.